ang imo makauban man nimo sa Sabado ana ako kay di naman ako makauban sa Sabado last naman din magkita. Kita pareha Earth. Mo palayo na po day. Oh, naisa sa ato nga magsigngisi, naisa sa ato magsighilak. Long distance na sad. Agay. Long distance na sad. Boy ko ana po dani, boy kamot. I cannot imagine, Brad, mag long distance relationship. Mawa? No, kaya. So, muna ko ba nung ginako? Pila ka days nga kanang murag nalayo ka, pila ka days kanang nalayo ka, o how many days longer sa tao ka na? Pinaka longest. Wala na lang mga dati, mga conferences that 3 days, a week ba eh? Hindi na ako kaya. Hindi na ako kaya. Kapilan ako gisultian eh. Kapilan ako nagsultian eh. Dahil mga tanan sa ako nga, Brad, okay ra Brad nga, uban ni mo perminti mo nga asawa, bisa ka sa kapadulong. Di ba, nakasultian ako ani before pa sa akong mga radio shows. Before yun, kana ba mga nga, saan ni ba nga, sige uban akong asawa, ano ba? Or sige uban akong sa kasa padulong, ano ba? Pero karon Brad, kung layo akong asawa, Brad, bura akong PWD. Nga naman. Tanawa ka ganina, di ba? Ako mga kapi, magkayabu-yabu. Ikaw dito. Nga naman ka, oy, na clumsy, magagalit. Clumsy, ano bang galang, ano ito, magkasalimuan ang mga butang di sa asa padulong, ano ba? Bulingit ang kuan, ano, may mga nga, mansa-mansa ang gasami-sami, ano ba? Pag di ka ba lumukaon, kung tinidor o kutsara? In fairness to you, Brad, di ba? I mean, long distance relationship, dili basta-basta, Brad. Ako ko paboran eh. Ever since before, never you go supportive sa mga long distance relationship. Long distance. Sa una pa, di ba, pag sa una, ako radio show, panay manawag, tamihin siya lang long distance relationship. Pero minti rin kung maingon niya na, lisod kaya na, it's either very gasto, dapat times the normal relationship, kung long distance mo, mga times 1,000 ang imong effort. Grabe to the highest level imong effort. Then it's so difficult. Siguro, lailay mo tag-love language, no? But it's so difficult by nga on words lang or in ano nga. Ako ra ba, borag more or like itong service and touch nga mga ingana ba nga mga labang akong gusto, Brad. I agree. Sa una gapamina ko sa imo kay kamo man gyud nga ako mga idol ba katong bata ko. Kamo man gyud nga idol. Nya sigo pag sigag ingon nimo ana, makaingon jud kog tama gyud na bay lisod jud ng long distance. Pero pag abot sa akong life lugar nga niabot gyud siya nga okay, kailangan gyud mag long distance. Niing ko nga di ko kumpiyansa ani. Di na ko makumpiyansa na akong self. I can't rely on myself. That is why, kabalo kaon siya akong maingon o ma-advise mo sa uban nga galong distance, ingnon yun ako nga, dapat naagin mo'y Ginoo, naagin mo'y close ka relationship sa Ginoo, kay di na ko na makaya ba, katong time nga mag-crave ka, magkuan ka, matintal ka, pwede, di ba? Pwede ka matintal, pero tungod sa imong fear kang God ba o niya, napod siya mga message everyday, ana lugar na, hinahinay ka nga, makaingon ka nga, malahi na ka nga tao, hinahinay ka nga. Sige, Brad. Sige. In sake for discussion, dili ba tungkol po sa edad? Nga nagsugod ka in a relationship, nanapog ka sa saktong edad? Isa sa mga factor nga pwede i-consider because napoy edad nga kulang pa po. I mean, kulang pa siya experience ba? Because ang akong edad man po kay, I've been there, done that naman sa kong part sa kinabuhi. Nanabiyata sa mga kuan dapit tigos na gyud. So meaning dagan ako na experience, dili na ko mag-crave pa more ba, say for example kanang ingana lang na ibabae di nga ana lugar kanang nag-sexy lugar mo ko nga pareha naman na tanan di man ako ang tagiana. So exactly mo na kung sabi ba, sometimes maybe pag sulod nimo sa imong pagka long distance relationship na timingan sa imong age, sa imuha pong community or sa imong sa imong environment. Yeah, but consider gihapon sa uban nga bisag na sila experience, na sila environment nga gwapo, niabot pa gid sa punto nga
ma-down pa gid sila anang tentasyon nga na sa long distance relationship. Mo nang mingon ko nga I cannot rely bisan pag banggiitan ako nga tao nga maayo na gyud kay stan. Pero kung wa gyud kay Ginoo mo gyud na downfall nako. Kabalo ka. Dili lang ingon nga long distance, literal na long distance ha. Na may kag layo. Ako po i-consider nga murag long distance ka nang bisag di kay mo layo or buta tog boyfriend girlfriend mo bisag taga-Cagayan mo but ang tendency kay di kay mo kita kay ibutang nato ikaw grabe ka busy or sige kag field. Then ang isa ang work is ana pong sige ba kag biyahe ana murag ana. Consider I also consider that as murag long distance relationship kay nga bihira ra mo mag-uban o magkita. Brad, I tell you, sa atong early 20s, tapos kung na ka sa imong 30s, early 20s, late 20s, mid 30s, lahi ang imong panlantaw na biya sa kinabuhi. So kung mag-long ako sa una, I strongly mo ingon yun nga, if napa mo sa mga early 20s and maybe on 20s, kung dili pa na siya seryoso, kung gusto ni mo boyfriend, girlfriend lang, siguro ingon nga, ayaw sa og sulod sa long distance. Dili sa ka nang masas doon, except na kung nana ka sa medyo 30s na ka, or going late 30s, kana kay mo nagpaseryoso na ni, mo nagpadulong na ni pang asawa ni. Pero ako early 20s, right now, I would still say nga, kung pwede makakita kag doon, ayaw sa 24, you're 25, 26, 27. Nah. Ayaw sa? Mo agree ba ka sa imo si Jonathan James Vivares? Oy sir, welcome sa kuan. Sa amo ang playback.tv. Listening sa radio 95.7 ug watching sa playback. Thank you sir. Thank you sir. Salamat sa pagdyan. Please tell your friends nga mo appeal diri para vivo ta diri sa any discussions. Where now ang katong link ba mo ilang i-share no? Yeah. Katong link. Katong or send them the app. Pwede app dayon. Pwede naman i-click to nila mo open naman to. Mo open naman nito siya. Thank you. Salamat kaayo sa inyong pag-share diha sa inyong sang maayong balita. So, balik ta I'm sure nga dagan kayo factors nga pwede gyud maingon ka nga successful ang sa ka long distance relationship. But sa amo lang siguro at least naay mga sangkap ba nga makaingon jud ka, especially na gyud lugar nga akong gina-mention gyud nga ang faith sa Ginoo ana kay syempre kung wala kay fear pwede ra man ka mabuhat og bisag unsa, but isa pud na siya at the same time may man pud ang schedule sa akong asawa kay mura lugar every 6 months magkita man mi. So looking forward lang giga per me. Ayaw na lang yun ng mga 2 years. Ako di ko pwede mga 2 years pa. Ayaw mo balik. Yeah, exactly. Ako sad. Sige, fine. Na long distance. Pero nagyo kay ko ang Brad kanang until when maningani. Bro, dili ni ingani forever lang ang mulat lang ta sa unsay kuan. Bro, nagyo kay kinatarget. Sige, long distance ta karon in a year but maningkamot jud ta nga mag-uban ta at the end of the year. Dapat ingana nga mission because if long distance lang ta, tapos bahala na ni, come what may. Ay, naku, disgrasya, Brad. Hindi pwede na. As learning from you, lugar, sa imong titabi nga mga kuan, no? Katong nag-advise po ko nga program sa Strong Late Night Show, mupod na akong ginaingon nga, dili pwede nga, pang forever na lang tayo nga ni lugar nga long distance. Naagid na siya, unsay tawag na, time frame, nga taman rataan kay naningkamot ta og mga example 2 years ta mag-antos ani nga long distance but ang mag-asawa gyud kung syempre kung kasal na gyud mo dapat gyud nga mag-uban. That's what I learned from Couple for Christ pod. Always na sila ga-advise adili gyud na pwede. Dapat mag-uban gyud mo. One factor again maybe ang environment sa Brad. What if bouncer ka sa hubo-hubo? Mo lang. So dako kay chance no, dako kay percentage. Or taxi driver ka tapos suki ka sa mga babae nga ikaw mo'y tigsundo nila kay naman ay boarding house. Easy ba? Tama po. The Brad, same time, Brad, I'm not question. Ako real talk lang ko. I'm not questioning you. Ito na kay faith ka Lord. Fine, ana ba? Pero mo lagi, ako, mo consider sa ko nga, bay, depende yun na sa environment ba? Isa po na. For example,
if your husband naa sa usa ka factory, so may mga known factories nato diri nga everyday nasa diya sa factory, puro ra sila boys. Nga manggaling babae lang makita na isa duha kay nasa HR, pero majority sa yang oras during sa kuan is naa sa factory. I would say medyo safe ra ka. I would say 80 to 90% you're safe. But if ang environment medyo nasa sa, sige nga, hatag-hatag sample sa tanan mga naminaw karato mo sa playback, give us an example of a pwede nga trabaho nga medyo mas taas ang risgo. I would say sales. Sales, Brad, sales. Sa sales? Yeah. Oo. Kana, butan na ito, mid-rep. Mid-rep, kana. Sige nga, tell us. Murag makalupilo manggog ka og mga social nga mga babae ana, mga gwapahon pud kay syempre nasa mga derma, nasa mga kuan, diba? So give us please. Tagay daw mi og mga trabaho nga mas dako ang risgo. Dili sa taingon nga but mas dako ang risk nga makaka delikado gyud kay like for example if you're in a long distance relationship, your partner is naa ani nga type nga kuan medyo mas taas ang risgo. Or kung napon mo'y mahatag nga trabaho nga medyo mas less ang risgo nga kani okay ni. Imbalsamador. Delikado. Na iba BPO or call center. Oh my God. Yeah. Mo-admit siling liyan. Muna siling lang ipaundang yun ako. Yay. BPO or call center agent. Nga naman. Unsay na ade ana. Wala ko kasabot. Diha ang story sa mga pantry. Pantry. Bisa pa ilain, istambayanan sa BPO after. Pantry or kung sayo mo gawas, Brad, mag-add to sa 7-Eleven. Tapos magpalit-palit og ice cream. Yeah. Mag-chit-chat. Tapos nagpalit og ice cream, nagtilap sa ice cream. Lami akin ni mo mutilap sa ice cream, no? Kanusa ka kumatilapan? Sarsi! Sabi ni Sarsi, Brad, police. Nga naman, i-explain daw sa Ni-appeal, sila nagbantay sa Sunampat o sa concert sa Missing Pilimon. Tapos na girl ni Hangyo ang magpasulod. Dito. Mga ilag number. Sir, ano na yun? Sir, kanang pasula ko, Sir B. Sige, ma'am, dili lang ka, mama. Ilag reklamo, mama. Salamat kay Sir. Kasi pangalan mo, ma'am? Di kagayan di oro man niya. Kagayan di oro di ka ma'am. Ganahan di kana nila. Idol gina ko ng Missing Pilimon. But actually sir, ang host kaya kung idol sir per minute naman sa sir. Missing Pilimon na lang ko sir. Taon din niya para makakuha ng number. Mo ba? Ikaw na isa lang ka? Wala di ka kauban. Ano na? Ikaw na isa lang ka? Wala ka kauban uyab di? Samo kay sir, mo ko uyab. Ang sita pa din dito. Ang pinato ba? Ha? Hagas. Kagwapa ni mo? Mga girls sa atiman ng mga kwandiya. Mga lactobacillus rosacea strain. Naman na pag wala ka uyab, hagas. Pinakanang word yun hagas. Ay, wala uyab. Sa kagwapa ni mo, wala ka uyab? Imposible. Smiling ka. Smiling ka babae. Sama kay ka siya eh. Sama kay ka siya. Gilaparo dito siyang bra. Sama kay ka siya. Again, first hour. Mga trabaho, nga makaingon ka og taas ang risgo, nga mas dali ka maka-cheat noon, or kung napon mo'y trabaho nga mas lesser ang risk. Kung long distance, di ba? Labi na kung long distance relationship ka. Tungod man na sa lahi nga schedule sa trabaho, usually man graveyard ang BPO, so dili na magkita sa partner. Ayay. Ako, kaning mga trabaho like kanang photographer siguro og mga model. Oy, photographer. Patay tadawan nito. Mubitang wata tugti sa Miss Earth. Okay na tayo. Okay ra. So ganahan gyud ka mo tanatan ang mga kuan ha, mga Miss Earth Day ha, pues bantay lang ha. Dato disgrasya. Wala gipatan-aw og Miss Earth. Wala gipatan-aw ka opan lay minister, less kayo ang risk. Nakoy bagong
Nakainundong ko na ako istorya na dunggan na sa una simbahan. Di ay? Gisulong sa bana. Uy! Di ko mag-tell. Ang pulis, sabi, dili pa sabot nga nag-amen ka na, nagsige ka nagsimba, kuha na ka, dili na ka prone sa temptation or di na ka da sa temptation. Tanan. Lagi. Tanan. That's why lagi, ko nga, unsay work na taas ang risgo. Kanan na lang. Work ang less ang risgo. Dakong chance. Mas dakong chance. Ano bang, burag ko kaya po nagkanang kuanggol, ano bang, kung sikag kaugumba, mas, dili mo puntanan mo kaugumba, yung automatic ma-high blood, pero mas taas imong risgo nga magka-high blood. Ano ba? Kaya nabi ubang gadagan exercise, pero heart attack yapon kay high blood. Diba? So, dili kaya po sila yung mga zero, pero mas less ang ilang risgo kumpara atong tao nga sigkatulog sila kaugumba. Kumbaga, kung ang pangutana ni, unsa may kasilusan yun din yung mga babae nga mga jobs. Nandali ra kay silusan, no? Ay kumpiyansa ang pulis, bisan asa manggod i-assign, kada lugar jud dunay sideline sama sa army. Hoy! Bitaw Sarsi. Ay, kani confirm yun eh. Less ang risk kung kauban nimo sa trabaho imong partner. Wala. Di mo gina lugar? Testimony nimo? Wala risgo. Wala risgo. Wala. Siguro. Ay, sa una di ba karon kauban na gid mo sa trabaho, pero sa una di pa biya kayo makasulod-sulod. Pero gidalabi ako sa perminti sa opisina, gitagan na bitaw kong memo. Gitagan kong memo ni ABCBN kay ngano daw akong asawa nasa opisina. Ay mo pagbuot kay masag ko nagbalon man mi. Ta productive masag ko, effective man kay ko nga DJ, ha? Asa man number 1 man akong MR sa una, number 1 man ko sa sales. So hug us. So na justify lugar, ana. Wala gyapon na tunog gyapon tas memo. Agoy. Law abiding citizen man ta. Pero kaniha mga less ang risk kung kauban nimo sa trabaho imong partner. Amo man kang wanito no. Pero ako how I wish Erp kanang imong kuan uban mo permig sige kog sana all anang mga ana. Pero night pros and cons gyapon ana. Gwapo kay prena, gwapo mo uban. Ang medyo dili lang maayo ana kay kung for example nagbikil mo sa trabaho. Nag-away mo, madala nimo ang trabaho padung sa iyong balay. Di pala tong nanarbaho ka na kay nakabikil nimo nga office mate ana, at least pag uli nimo na imong asawa nga moy mo, nang saman, grabe buwan ni kag sapatos, i-massage imong tiil, tapos gilutuan na kaog sabaw, higop na yun. Unsa pa hibuon? Dili kuot na diretso. Diretso nga way ko. Katingala kay imong asawa nag-duster na daan tapos iiyag yun itunong iyahang duster sa electric pan. Ana. Para mo na mo alis nga bagong ligo, ana ba? Mo na medyo advantage, pero lagi kung ang disadvantage mo na kung away mo sa opisina, bisag ang imong balita na burag pawala sa stress, kay naay mo comfort sa imo ang imong kaaway sa opisina kay imong mo yung partner, dito na. Medyo matuloy-tuloy na gid ni Maygala. Nessie, agay, kanan DJ Cons, labi na kung magsadsad. Kana, confirm. Confirm. Pilgitane. Maygala, promise. All DJs. Tinod na? All DJs, may pinakatasog ko, risgo. Mo? Manta local celebrity mo kanang datingan. So, depende na lang ni kung nakuan lugar. Depende na lang ni kung naapas lugar sa DJ nga mawa kanang dili siya makakuan sa temptation. Kagat depende na lang sa tao. Mo lagi nang usahay lagi. Ang sunoy lagi usahay. Kung makakita lagi og mais mo tukka manggot daw bi kung gitunol lagi sa baang mais. Tamingon pa gid bayot. So i-generalize na to nga tanan kuan DJ gid lugar ana lugar. I-generalize na to. Igna ko baka ko 99.9%. Labi na sa katong ilang mga prime. may na lang yesterday ba to, the other day morning, anak kong anak si Rusty Jan, Daddy, you're not on your prime anymore. Oh!
Daddy, why you advantage. Daddy, why are you coming back to radio? And why are you wearing those like K-pop? Wala, para si Daddy, young, Japon. Young looking, dili pampapa, kay mag-host pa kay pagod di bo. Daddy, you're not on your prime anymore. Oh, real talk ba eh. Real talk ba eh. So, medyo nakahinuktok sa ko gamay may gala. So, ni kanta na lang. Pangkuhan na gyud ka. Nanaka. Kanta ka birthday. Dili na lang gid nimo ko. Dili na lang gid nimo ko anon. Dili ni i-accept ng mga dibo. Murag Master Poppy na siya nga kuan sa amo ng age. Alam siguro na Master Poppy. Pilots, sabi ni AJ Pagasian. Pilots, flight attendants, sales representative, consultants. Wala, flight attendant. Di ba lately, dagang kita nakita tong panon sa pandemya, mga about cheating sa Facebook. Mga flight attendants. Taka naman kung flight attendants, burang pangarap gina nila ang piloto. Burang po nag-nurses, pangarap nila ang doktor. Tingnan ko, di ba naman na? Pero ang teacher, pangarap nilang habal-habal driver. Joke lang. Joke lang, mabasta. Oy, pero ngay nagingon ka ganina nga mga nurse nga lalaki. Nurse nga lalaki dakong chance. Mas taas og risgo. Nga matintal sila sa mga nurse nga babae. Diba? Or anything anything ba nga mag-uban sa kadlawon, di ba gitanan ang bikil? Siguro kanang matulog dungan ba sa isa ka bunker. For example, nakapoy sila tapos kanang ilang mga yaw-yaw pariyara, samog bitaw kay ba lagi mo. Ana ba kanang yung mga diya gid ba? Kasi wanaw gitiwas. These jobs require being away from home frequently, which can lead to feelings of loneliness or temptation when away from a partner for extended periods. Bang, naka-English na yun. Makatakod man din yung atong kauban din, maka-inspire mo mag-English, tanawa lagi. Perti yung kayo mo. Lagi. English pa mo diya. Sales, may nalang yun, wala ko na DJ. Gabi si Juanito. Seaman. Si Jonathan sabi niya, Seaman. Tama, bro. Ay, ang Seaman siguro, dagan magkukwarta ang Seaman, Erp, na always kanang ang dream po sa seaman is foreigner po nga babae. Mo po na ilang dream mga. Pero Brad, nagyoy gihostan nga kasal, Brad, usa ka seaman nga very kanyo na ako, kana asin avid na ako nga listener, Brad. Nag-ipon gyud siya para ako daw ang host. So nga na ko kamahal giiponan gyud. Na magkuato ako mo kay photographer nimo. Ay photographer na to. Tamo gid ang wish. Gusto niya nga si Bernie Bitok-Bitok ang mag-host siyang kasal kay gusto niya i-prove that long distance wins. So siya usa ka seaman ang iyang wife kay teacher. Siya paminaw. Na sige kag ingon daw nga sus di gina mo salir ng long distance. So gusto niya dito siya na challenge. Gusto niya ipakita ng ipalaparo niya sa kung dagway. Nga pwede yun lagi. So bagay mo ko na yung atanan. But most of the time, sakit ba paglaparo niya? Sakit? Medyo sakit. So, seaman, tama. Bukod kita nilang seaman luloko. Every report. Sumala, natay amigo, mo gihapon. Long distance, di ba? Tapos nailhan dito sa kuan kanang gapil-apil man sa mga gaming, naingana. Dito gyapon na tintal may gala. Kanang mga ano ba? Di man na makitag friends. Medyo mga gaming nagkita, nag-friend wala na. Tingala siya nabugnaw. Tapos naman day siya access sa email. Na siya kakabasahan sa mga email. Puro na lang mga vowels, mga na alien na mo? Na pa mga innocent kayo ba? Unsa man na alien na ni sila? Yeah. Again, naminaw mo karon sa Radyo Lampornas kung wa mo'y signal, na mo sa radyo, wa mo'y signal, wa mo'y data, wa mo'y wifi, paminaw mo sa radyo 95.7. Kung gusto ninyo ang discussion, uban na mo, wala mo'y lingaw karon dihaan, nag-unsa baka mo, cafe, whatever. Join us sa playback.tv and yun,
Nami din natay mga discussion, natay mga chat sa kilid para ma-meet po nato ni sila diri. Pwede po ka ng mga artista. Well, yun talaga. Artista. High risk din ang artista. Namagod sila kwarta o ka ng itsura. Ay, kana, tama ni, bukalista, Brad. Banda, party band. Tapos ang bukalista, babae. It's either mo padulong sa gitarista o sa drummer. High risk yan. Banda. Drummer man tapos siguro ang kuan. Maybe kana anything man good no na kana bang parang banda. Magbiyahe out of town na mga gig. Mag-uban sa van, sa kakapoy, ano ba? Dili man guna. In fairness po, dili po na overnight nga gakaitabo. Gaka-develop sad na ba? That every night or every gig, na sila may istoryahan, tapos pag mangaon sila, maghinungitay. Ang problema lang yun siguro, maybe ako lang, parang lang ako na, maybe because, na rin comparison ba, no? Borang makita lang nimo, ang may tabo, borang rin kang malinlang ka ba kay, mo man ni ang akong gusto gi-expect sa akong partner, takaron, here comes my say tawag na, kabanda, mo'y ginabuhat, ano ba? Wala imong partner. Wala. Or for example, bisag ang imong partner dili kay magsukad kay ikaw may tigsukad. Kay imong partner mo lingkod lang diretso, ikaw pa'y nagdungag, ikaw pa'y maghukay, ikaw pa'y maghugas og plato. Now here comes na kabanda, nabaguhan siya kay mo pa'y mo serve, mo pa'y mo kan, mo pa'y mo hungit, mo pa'y mo usap para nimo. Giusap ni Arp tapos gibalin na siya grabe gyud guys. Gibalin. Maybe kana mo'y pwede nga mga ano. Na-develop ba? No, kanang develop food or sa sugod yun na siya nga maingon ka og harmless lang. Ana ba ya dayon ang justification na. Tapos wala raman. Okay, mas lawom ba ya na kanang develop? Mas lawom na. Kaysa ka itong nagkita ra mo kapag kita man sa klase ang maka-cheat ka Arp kay posible man naka-cheat ka tungod lang sa palangawas nung nga panginahanglan. Naapoy cheat nga kanang gaingnon nimo nga na naigo gyud sa heart. Yan. Na siya. So feeling nako no sa permero pa lang pag ikaw karon na minaw tapos feeling nimo magdihado ko ani maka-cheat man gyud ko ani sa unahan ba? Nya nakadungog ka sa himself nga murag gina-justify nimo text mo sad ni. Ana ka nang gina-justify nimo ba? Kaya pila man char-char man ni char-char. Ana man kape-kape ra man amoy na. Ana. Basta makadungog na ka na sa imong self, likay na din diretso samtang napay time or else. Ang paso di ra ba makuan? Di ra ba na siya makuan nga scar? Kanang paso bitaw? Di ra ba na siya mawa nga scar? Nagyunay lamat. Congressman o congresswoman. Big time ni. Agree. Big time. Mas taas ang siguro kanang nga na bitaw kaning mga cheating apilan ng congressman o congresswoman mga kuan ni siya results of abuse kanang ginaabuso na nimo imong power, money, kagwapo. Mo na siya kanang mga fame. Tama, tungod kay sikat ka. High risk, mga babae nga umbrella girl or promo girls. Ay, ang dami na tong kailay nga na. Sa imong good kay wala sila sala baka na bitong gwapa lang gid sila pero dagan kay gaduol. Gaduol, tama. Labi nagdagan kwarta nya need kaayo niya ato nga mga time na nagsugod sa kwarta lang kadugayan na in love naman kay grabe man kaayo mo hatag og bulak sa Valentine's Day. Matimingan man na Brad nga promo girl ka tapos ang imong love language kay nagka-in love ka og gifts. Oo, kana. Or na-timingan nag-promo girl ka tapos ikaw ang sitter man na kanang ikaw mo'y tigbuhi sa pamilya, ikaw ang sitter man na galing? Ikaw ang breadwinner. Tapos ikaw grabe ka good nimo sa pagka-promo, grabe imong lagari. Kay giteksan na ka nga tingbayad karon sa tubig ug kuryente, maputlan na ta. Kay ang sipal ko karon narabay lain sila karon nga scale. Bisa ko kasabot ani, ana ha? Or mga ana. Ta-timing dayon nga here comes a guy,
Dili. Here's comes the guys. Dagan process para bibo. Rapapam-pam, here's come. Here comes a guy, simple beauty, dili hambugiro. O, kay kasagaran mo na makita sa movies ka ng mga hambugiro nga mga hilason. Okay. Simple, naka-t-shirt lang pero dato. Oh, simple Pastoron, guy. ano? Pastoron og naong ana. Burag presidente sa campus ministry. Dagan kwarta. Dagay kwarta. Ta nakasabot siya sa iyaha. Then at first wala siya ingon nga, di siya ingon nga DOM. Amo ba? Sige, okay na. Just let me help you. Let me help you. Imo na lang. La sure kaya. Okay na. Ana, namang nga nga ang intention. Pamiliti ninyo. Pamiliti, ana. Pamiliti. Tapos ang pamiliti niya kay 5,000. Kuya, ang pamiliti. Napay usayar nga mayon din nga. Di ba nangita ka o party venue ninyo sa inyong mga friends? Kato ako mansion, pwede ra pud to ninyo. Yon, mansion. Or hatag tapos gihatod. Ako ihatod lang taka kay gabiin na ron. Gwapo ang intention. Gihatod. Pero sa kenan, humot kayo ang mga sound system na tapos dili bodots ang music. Mga R&B. Sir, generous kay ka sir no. Siya mo lagi pero mo lagi ang partner na lagi kulangan eh. Yan. Or pwede sa nga dili ko ana. Story lang. May inisigot imong uyab sa imong trabaho. Siyempre honest mo ng girl. Long distance siya. Okay naman siya sir. Ang kuan lang yun. Mo ba mayo nung ikot sa siya. Di magsugod lang sa storya. Takabalo sa pagka next day magkita gyapon kay butog 3-day ang event. Sa second ana ba? Ako ba aminon ako ba? Never dili gyud ko kanang type na kanang first date makuha dayon di gyud ako na kaya. Dili. Napakosay ka 56 pa siguro. Dili wala ko yan nga power. Dili ko pareha tong mga saon na tong mga kauban nga kaya. Kamo mga master magay mo ana. Dili gyud ako na. Lagi. Dili ko. Nagyud ko sa mga ika 90th date pa. But anyway, 3 days primero, second day nagkita, nagsugod nag-lunch. O di lang mo lunch sa wala. On the third day, last day na, nag-exchange na og mga numbers. Then from nowhere, kalit lang, where ka? Diyan na rin ka. Where ka? Labi na kanang ang mga text bitaw nasa mga 1 a.m., mga 2 a.m. Tapos kanang mga tinga, asa ka? Agay! Nalagi mi sa among friends danin root na lagi ang among drinks. Nay mo sundo sa imo. Asa ka? Dahil ikaw po mura medyo ni action og kay naka-receive na may kag money or okay sa ni siya. Dabo mo text dayon. Nga asa ka? Ana naman ko sa boarding house. Pakuha ta ka na ay driver. So prinsesa kayo, day. Reyna kayo. Ang boyfriend kay bisag motor wa diha. Baklay pa. Pero sige daw, ang twist aning sa story, so ibuta tong nibigay gyud sir. Ma-blame ba nato ang babae? Nga na-fall siya atong medyo, ibuta to dili pa ni sila minyo, boyfriend girlfriend pa lang. Kay mortal sin na maginang minyo. Kung iyang boyfriend medyo pitos. Ibuta to yung boyfriend para sila estudyante medyo pitos, wala rela. Tapos kaning babae, di na nato ibutang sakyanan kay layo ra gyud kayo ang sakyanan to wala. Bisag motor lang nga Raider. Sa tong yung motor ni liwanag sa dilim. Mio, brand new nga Mio. Mio lang. If na fall ang girl ana bay. Kailangan ba ma-blame ba nato ang babae ana? Feeling na ako blame gyapon. Honda click. Pili na ko, ma-blame gyapon ni mo ang babae kay decision man gyapon to niya kay nag 2 times siya. Dili ni mo man deny nga. Sige ani na lang para safe siya, wa niya gidungan. Nangita siya rason, wa niya gisulti ang rason nga na in love siya tong lalaki nga nay Honda click. Nakipagbulag na lang siya diretso sa boyfriend kay na fall out siya na in love na ko aning nay Honda click. So technically mo yun ka nga tungod na siya kailangan ba nato siya i-bash, kailangan ba nato siya mingnon. So man ka girl, imo lagi sa gipulihan girl sa nay motor girl. Ako okay ra ko ana because ang girl man gyud maguna-una man gyud sila og someone nga deserve gyud nila pod.
Exactly. Meaning, okay ra gyud na ko nga mobulag na lang. Kung ako lang tong purdoy bulagin na lang ko para maundang na ang tanan. Para dili po ka makasala. O dito na ka sa imong happiness. Kay ang ako gusto na sige. ma-happy ka. Ma-happy ka. Dapat ba na isulti tungod sa Honda Click? Sige, buta to na fall. Buta to. Practical lang babae. Na-fall siya sa katunay Honda Click Oh my God, ginahatod ko. Di na kayo ko mabalaka nga mag-commute, mag-motorela, Tapos ngit-ngit. Ibuta pag mo ngit-ngit kayo akong balay. Dito sa pinakataas. Should I say ba? Nga. Sa akong boyfriend ngayon makipagbulong. Ano makipagbulong? What happens? Dagan is. Depende sa intention siguro. Pwede, sabi dapat, ako ba isulti sa iya nga? Depende sa intention ni mo. Wala kay motor. Wala kay motor ni ko ni mo. Nagsaba tanak ka, nag-down payment ko. Kay barato ng down payment karon. Pwede, kana. What if, Manggod, kailangan mo siya istorya, kung kani siya nga tao, di gid siya maningkamot, kapila na kaningon nga, magmotor na ta ba, magkuan lang ta, kuan lang ta kanang, tunga lang ta sa monthly, then wala gyud gyapon siya, wa siya nangitag paagi, tapulan pud siya nga klase nga tao, ingnon gyud mo siya in the same time nga mo yung bulag na takay, nang nakita na ko kuan na Honda. What if they are mo nang di siya mosugot ng motor kay nag-ipon day siya kana siya gipalit nga sakyanan, mirisi ang tawag Di paglabay niya sa traffic, no? Nag-ulan o galit, nag-angka siya atong bago niya. Oo. Di-open dayon ang windshield sa auto ay siya, unya. ay. Palaway kayo. Nabasa kayo, basa yung Gabriel. Nabasa ka? Daddy. Merese. Ganyan mo. Parang batang yung... Ganto graba. Bagi, surprise na yun ba? Nagilumilom pag yung kuan. Nagilumilom lang siya ba? Okay, pero, bulag ka. But you know, my point there is sometimes yan na bang, please, di siya na to i-blame if ang... Namang iban mo yung sa babae, motor mo yung giapasana, di magyo na ingon. Dili. Kasi klase mo, tanay iban, di ba, mo patulog idaran? Tama yung dita sa host, di man na niya love, tungod naman ka sa kwarta kay da. Wala ka balo. Di mo ko dapat batanon, automatic batanon yun. What if kumugin na iyahang ko, na-develop yun siya, Nalatay sa mga tao nga bitter ba? Sus, din muna, kaya din siya sa foreigner, nasilos kay kadya. Tama. O, ba? Pero, pinakauna na itong judgment yun, di na gitsas dako, ganahan siya dagko. Mahal. Muna dia. Sabi ni Juanito, depende na sa maturity sa babae o lalaki. Si Drewy, nagbabalik na si Drewy. Asa man ka Drewy na kasakwan karon di Mustard's Cafe. Deprive siyang bayhana. Sukad bata pa, wa ka tila og hatod maong pag-abot sa pagdako, dali ra madala sa materials. Tinusad na. That's why kung anak, giadlaw-adlaw na ko ng mga Jollibee ug McDo. Kaya basi ko niyang na yung mga yung lalaki, gipato lang McDo. Sabi niya, oh my God, love kay ko niya, gipato ko niyang McDo. So, para anad na daan. Ako nang ipakaon sa mga mahalon nga kananan. Kaya abi pala, librehon siya, taog mahalon. Abi niya, oh my God, dad, love kay ko niya, dad. Kaya gipakaanggit ko niya sa mahalon. Pagkaan ko niya ultimate burger. Usamay kasagara palusot sa uban. Proven lang. Importante nga, proven ba nga. Ato dia nga, cool kay ta, chill ra kay ta ba nga. Dili ta RTV taos. Ang importante nga nag-uban ta. Okay ra ko na. Kung kausa lang, pero halos Monday to Friday, nagsige na lang pong proven. Murag, murag di na ni maayo. Gihimo na lang. Nasakitan ko. Narami perminti ni Lingling sa una mga on sa Center of Excellence. Balo mo adapin ng Center of Excellence. Center of Excellence. Mo na siyang a la carte sa Dumariano sa una nga duol sa creek. Di ba na may nakabutang sa una na MPSC Center of Excellence. O dito mo sila mag-set up. O dito dayon may. Ngalan silang a la carte di ay. Center of Excellence. Tapos manimahoy mong kamot og Ajax.
Kaya pa man ejak sa ng sabon. O, diya ka manghunaw. Panghugas. Matingala ka, kung hayag pahugaw kita lang ng alakay, pero pag mugabiin na, alami na kahit tanawon na yan. Pila ang kada tao, pila gasto. Ay, gamay. Sus, 50, 100. Pinakabunggan na lang 100 each. Tapos mag-backline din minilingling MPSC, padulong sa Gaisano. Baklayan na. Kaya ano mo sa kayo mga jeep gasto. Igon din ni mo mga alas 5, alas 6, abot din ka sa Stevens, 50% off na rin ang cheese bread. Palit dahil mig Diyos. At to din dito sa kanang overpass na Gaisano City, Gaisano Mall. Pak, natin ko sa from behind. Kaon talatanaw na yun. Sweet na yun. Panay dalan na isakyanan. Kabalo ka, maminyo tapon. Po, nagay-punta isakyanan. Yeah! Natirada. Herbop. Asa man ang herbop? Ingon si Juanito, herbop ba may sa una? Ano si herbop? Man na. Dako sa arms ang akong nako sa arms akong husband. Ayaw anak ba? Herbop ba mi? Herbop ba mi sa una? Asa sa herbop? Ay, pobre! Pobre, gibali herbop. Pero di ba kita tanan nakaagi kita ingana pero ma-appreciate na to atong partnership ba nga. Through thick and thin, nag-uban gyud bisag proven lang sa una bisag og isaw-isaw lang. Herbop bisag pansit lang ta sa una. Nakita ba na mo sa bangko last week ata? Katong paborito namong kan-anang tag-iya sa karinderya sa Lawis bro. Wa sa matigula ba siya lang gyapon ba na ingin siya nga sinsado na siya, nang-graduate na talaga yung mga anak. Yung ko nga mo balik ko mo kaong ko balik sa imong halang-halang liog sa manok. O katong halang-halang gigataan nga string beans. Mo ginay madaog-daog basta estudyante pa ka. Kalami mga igala. Kaon nimo imong anak dito Erp kay para maka-experience siya sa imong na-experience sa una ana ba? What's that? I don't know po na. What's that? What's that? Halang-halang liog? Oh my God, what's that, Daddy? Lisod kayo ang manguyab aning imong anak lisod guys tanan kay mga kuan ang iyang level mga tongyang mga unsabay dapat i-date dayaning Rafaela Julia V. Esparcia ay nako Diyos ko Lord. Umanatong first hour, second hour atong letter sender for today. Namin mo sa 95.7 Radyo Lampornas. Kauban si Bernie Master Poppy. Stay put lang mo dia. And again sa radyo 95.7. Kung gusto mo mananaw sa online, namin sa playback.tv, join us para Vevo takaron din ha. Stay put lang mo dia. I see you beside me. It's only a dream. A vision of what used to be.